Tawag kang nanay? Ano sa mga? Tawagan mo sa nanay? Tawagan mo. Giming order ka? Nay, tawag ko na kuhin mo, nay. Si Tito Tiri, day. Ano laging manunoy nga COVID, may makaangin. Day, asa kasada ni padung tagbilaran adto? Ah, dito, masa. Padung tagbilaran, ngadto, ngadto. Ngadto. Pangadto ko day, padung gani. Na ko. Punta Cross. Wala bro. May ka ginuo ko. Buwaran sa ubay. Di mo man kreti. Hagi. Taong tagbiskil. Sila elit ko. Hi guys, danatod mo sa airport. Thank you. Hi guys. Dito na sa Koy-Koy. Ama na sa gibawnan. Yeah. Babay na ka sa gabon. Babay sa. Hindi na. Sila lang kang tao. Tawag kang nanay? Ano sa mga? Tawagan mo sa nanay? Tawagan mo. Giming order ka? Nay, tawag ko na kuhin mo, nay. Si Tito Tiri, day. May sukan si Tito Tiri. Ano pa itong hila? Tawagan ni mo si Tito Tiri, Jose. Nanay, Jose. Tita ko rin eh. Guys, kay manuto sa Koskokoy. Matawag na ko si Zang, nanay, Jose. Tatay. Isa pa. Tatay, bingawan ka. Sige. Ito sa guys, kayo alas 2:11 naman. Hi guys. Dana jud si Ma'am Rowena. Kapag daan ni Koy-Koy, dara jud. Butan mo rin sa kaso kanang nay. Salamat sa ni mama. Dara guys, kanang sa pagdaan Koy-Koy. Guys, akang kulima tini karon kay wa na kuno yung shuttle nga mosuod diri sa airport karong orasa anda. Wa ko kahibaw kung sayang sakdan pa uli dani og tagbilaran karon. Paglakaw jud siguro ko daani. Bye-bye. Oya pa. Guys, Ginoo ko amhadid madamha nga maglakaw lazo. Oh my god. Arang lazo aman dai ka florame. Ginoo ko karaging ano man sakyan pa uli. Madugali kay nakoy kabanduha dia maglakaw sila. Asa ni asa kuno na lihang lugar ah? Kali ko kuno nga to nanay spirit sa ampi pa kumahaji. So no gazad meron. Ginoo ko. Ay guys, duha ra katulong ta. Dide kinahanglan. Ano ka ma'am? Hi. Dako ikauban guys. Sa kanang kuan. Asa di mo ma'am? Sa Cortez. Uy, taga Cortez. Naba koy. Hey guys, grabing malasa. Pila to ka kilometro mo matang lakawan. Dami sa airport, kami masakyan.
1 kilometer kapin. 1 kilometer ka pinda si mama sa kalin ako na ako'y kauban kay wapat sa ko'y kauban naghilak na ko na to ganina pa. Kay nahadlo ko kay nagdi na ko makauli kay ila ko ng bagong protocol da. Ang shuttle madtora kung naay ko nga pasahero. Ay mo sakay. Nay mo sakay nay mo na gugawag gyud Ginoo ko tanaw ra ni guys. Sa ka kilometro to nga among lakon ato ko ni padung sa tong lugar ah. Nasunog me. Imbis nga naghilak ko kay may ako sa batang gihatod na kita mo hilak dani hilak dublig hilak ni hilak sa pagkain sa kuan guys tanawa palibot sa airport ang i-share ninyo ang nahitabo karon na ho unforgettable nga paghatod ni Koy Asilio sa airport taglakag 2 kilometro. Madugali ka na sa ma'am, duha ka mamahang ka. Uban niluli mo di ate, sayangan mo ate. Ako Pedrita ko. Pedrita. Exclamado. Uy, exclamado, murag tagaanda mo ron. Dili taga Duero. Ha? Siyempre pa si ma'am pod, taga Cortis ko ron eh. Murag tulad na kamang nalakaw. Nakatunga kilometro na ta ate. Wak kami nakatunga kilometro guys. Ugma, kabo dan niya. Kaya ito. Baktas. Baktas lagi. Pwede ba magtangtang yung tagmas na niya? Kaya raw, naginhawa ta? Dagdagson ta. Mga lagi pwede. Aramang paano, aglakaw sa. At ang ilang, may hangin. Pahungo. Ha? Uy, asa kumpiyansa kay na ay. Tawa na bitaw ha, matanggi ko. Waan na, sunog na ko. Kaya mga palibot sa airport, dito may nang libot kami nga rin. Atos, guardhouse sa 2 kilometro pa kunong kanang among lakwan katong na kuno daghang mga jeep unsa tong ani karang lugar diha te. Pakuhan ta ako na to City of Bapod, mapakuha ko ubay. Sabon kay ihatod ganina, wala pahatod. Hindi, nakatinga naman tayo mga tahanan kung tag nalabis ko dyan sa unahan. Pwede mga tahanan, sir? Oh, sure. Nani sakjanan diha sa unahan? Ha? Nani sakyanan diha? Ampot na ka doon. Asa pa kami makasakay doon eh? Asa mga ganyan, kusakinan ba? Hala, wala kay bao guys. Hala guys, oh my god. Adi ha, kaya na may stoplight na. Na-stoplight diha. Hala. Di pa sila katuod. Di pa sila katuod guys. Hala, Ginoo ko. Saan naman eh? Ugal lagi jud mo. Bao lang magtuot to siguro ko sa airportan. Mura 1 kilometer na ning among na kanang lakwan. Diba? Parang hangatan na. Ginoo. Hi guys. Papagatan mi kabot. Ano na sa ito yung lugar? Tawala. Tawala Panglaw nami. Kasi nakakundas Tawala Panglaw. Grabe ito may 2 kilometer nagikan sa airport. Among ginakon kaya wala yung masakyan. Ang paita. Naman yung masakyan. Dadi na pagkukalugali siya. Kaya yun pa man. Ugway mo kang aeroplano. May mo itong shuttle. Kaya gibawalan mo kuno sila. So, naitabo dan eh. Ama na namang zenggian to sugla ko ni mazukali kana ko nakaban kay gwapo ko nakabanwa na naghilak na ko dani. Kay dali malawang kag palit-ulit ko nagdaan sa. Kita. Murag duha na siguro ni ka kilometro kaya ra namang luto ah. Oh, gatod karong adlaw ning hawas ko koy sa amo. Napoy kuan di makalimtan na kay huy artistikas kay maglandong-landong.
bahay. Angat na ko. Kuha nang drone, dili pa normal. Abnormal pa? Dili magsunod-sunod ang shuttle ba? Lagi, masugali mi kanina. Nasa to mi. Kaya mami nasa do. Makabot pa po mi og airport. Aras luos na. Wa na. Masugali nga sa do mi. Kaya buntag saraman day padung sa kuan. Panglaw. Paita. Ano ito pa mong ginakuan? Ganina nakita pagkuan karon wa na. Abot na isa, tawala panglaw. Tawala panglaw ko na guys. Magilakuan. Naanak ko na itong nae. Kasakay nagsugo na mila ito pa doon sa Bilaran. Grabe. Ay, nakapot na ka stoplight lang. Ganyan nga lang mawala ko no. Mawala ba niya? Di ba ni Maroy? Mawala na tara ni. Mawala kay mawala lay saksanan. Sunog na. So, kamusta man mong duha diha? Ada, ginhawa pa. Ikaw, madam, kamusta? Init, gutom, uhaw. Grabe! Upay ka, ano pa mahawi panood to? Hindi, naglakaw pa to, ginoko. Wala na. Patay na. Ano laging manunoy ang COVID, may makaangin. Wala na kasi masak yan. Papa, ikan dito, asa ko gadget, ikan dito, palito ani. Asa man? Tagbilaran ni Beberanto, asa man nang para tagbilaran. Asa man ni padung tagbilaran? Day, asa kasada ni padung tagbilaran adto? Dito, asa? Padung tagbilaran, ngadto, ngadto? Ngadto? Pangat ko kun dai, padung gare. Na ko ito. Na ko may padung dari. Oh, na ko ni na. Ato lang ka sa landong ta? Ato sa landong to? Pwede. Puting kabok na ko. Ginoo ko. Asa ka paboy ni dahil sa kanan? Kanip. Himat kako na katumbahan ako. Dito sa kay mahunungan ta kay Dani stoplight man. Asa kay naay dahil sa kanan mo padung? Dari ko no nga. Dari ko lugod padung ko sa Bilaran dato ko padung sa Bilaran nasa bata sa Reganan. Ginoo ko. Diyan nami sa kon nga lugar mawala baw nawala lagi pud mi. Mawala lagi nga sa lugar eh. Kawala. Kawala. Mawala diay. Si magwanta. Sa na ni. Ginoo ko grabe. Kaita. Katutapon ako among gilakaw 2 kilometro.